Kaon man na, kanara jud akong ma-afford na. Sige, pangawan mo. Uyas kong mga anak ko, lipay na jud taon kay gilaang na ko diri sa tindahan. Sa dilang mga anak kay maningkamot jud ko na maka-lingkawas ta. Luya ni mga bata oy, wala din handa ng kadlawon. Lipay na kagipalitan og panjibar ug Sprite. Iligyo mo kuyog-kuyog duha ba? Ibang dapaw kay dire. Pa, sabay lagod niyo pa, kay mingaw ka sa balay. Di bitaw may magkiyat diri apa? Ayaw jud mo pagkiyat ring duha kay dili ta mo pakuyugon nito kay dapaw ka nito. Kay mananggi ko mais. Ay salamat, nalaya na jud ako mais, maharbis na jud ako ni ron. Piang, awas si Papa Piang. Buhay kayo, nangkamot dyan. Kani tining kamo sa tuwa. I mean kayo, bago tuig, nang harvest si Papa og mais. Pakapalit sa tagmakaon lang sa tindahan te. Ayaw nagkiat Piang kay para madali si Papa. Mana jud murag gigutom na akong mga anak ba kay udto na pod. Balik ko na lang kung kunyang palis. Isuda ni gulay mga inahan ni akong mga anak ko eh. Para gigutom na ni ba. Ato na sana ko ni dito. Uy Piang, padung mo si Papa. Kasi manguli na. Tate, dug mo dyan Piang. Pa, manguli na ta pa. Tita na. Muli na ta. Nagdula naman mo dira. Kay murag gigutom na tingali mo kay udto na. Pa, nakoy gusto palit og tindahan pa. Asa may palito na ba dito? Gusto ko mo palit og magkaon pa. Sanggi na bitaw kag mais. Tapos ko gusto paliton pa. Ah, sige mga anak, kay nagsanggi naman tag mais. Librehon to mo sa tindahan kay bagong tuig mo pod ron. Salamat pa. Tara, tara. Sige, doon lang tag tindahan. Unsa man inyong paliton diri? Kana ako pa. Anak pa ako pa. Wala man tayo handa ganin ang kadlawon. Sige, unsa inyong gusto kay patangon lang ako kay nagsanggi naman tag mais. Kini lang. Sige, kana lang. Ang dira. Alin. Mani. Salamat pa. Salamat pa. Gusto jud ko mukhaon na ni. Kaon man na, kanara jud akong ma-afford na. Sige, pangawan mo. Uyas kong mga anak ko, lipay na jud taon kay gilaang na ko diri sa tindahan. Sa dilang mga anak kay maningkamot jud ko na maka-lingkawas ta. Luya ni mga bata oy, wala din handa ng kadlawon. Lipay na kagipalitan og panjibar ug Sprite. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Uy, unsa man imulong? Ate, kana ko tiyo. Kana ko tiyo. Oy, te, asa si Papa? Asa di kagikan Piang, ganina ra ko nangita nimo ba? Dito ra manggod ko sa sentro, te. Tagay sa na mo palit oh. O sige, te. Unsa di mo ka? Kani o. Ilin, nag-deliver ng soft drinks. Oh, nag-deliver na ganina pa. Ay, tura naman din sa sulod. O sige, bantayan sa nang tinahan, kaya napag ko lakon.